Maayong gabi sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ani usab kita karon sa ato ang YouTube channel. Welcome sa mga subscribers, sa atong viewers ug sa mga sharer o buwana Paskwita. Atong hisgutan karon ang Mosaic Covenant nga mabasa nato dinha sa Exodus nga mao si Moises. Ug mahibal-an nato kung si Moses kinsa nga mga anak ni Chico ang iyang gigikanan. So atong nabalaan nga ang mga anak nga lalaki ni Chico bikuyog kaniya ug ang tagsa-tagsa ni ini ka kabanayan ngadto sa Ehipto. Si Ruben, Simon, Levi, Jude, Isakar, Zabulon, Dan, Naphtali, Benjamin, si Aser ug si Gad. Ug miabot ang mga kaliwat ni Jacob niya itong tuhura ug si Tinta sa higayon nga si Joseph dito na sa Ehipto. Ug sa wala pa mamatay si Jacob, iyang gitagsa-tagsa pagpanagna ang mahitabo sa iyang mga anak nga mao ang 12 ka tribo sa Israel nga si Jacob gitawag na kini nga Israel. So og miingon siya kang Joseph nga kung mamatay siya adto siya magpalubong sa mga lubnganan si ang katigulangan nga nila ni Abraham, ni Sarah, ni Isaac, ni Rebecca ug sa iyang asawa nga si Leah. So sa napatay na si Jacob tungod kay may promise si Joseph nga adto siya ilubong, nanghangyo si Joseph ug iyang gisultian si Paraon ug miuyon si Paraon nga adto ilubong sa lubnganan sa iyang mga katigulangan. Ug si Joseph usab namatay ingon man ang iyang mga igsuon ug ang tanang kaliwatan niini. Apan midaghan pag-ayo ang Israelites ug nahimo pa gani kining gamhanan didto sa Ehipto. Mao nga ang bag-ong hari nga wala masayod ni Joseph naguol siyang nagtan-aw. Iyang giingnan ang iyang mga tao, tan-awan ninyo ang mga Israelites nga midaghan na sila pag-ayo. Ato kining pugngan nga dili na sila modaghan kay moabot ang panahon nga kun dunay giyera mahitabo nga mutipon sila sa atong mga kaaway ug mas gamhanan pa sila kay kanato. So mao to nga gisuko niya ang iyang mga tao nga pabutangan og kapatas ang mga Israelites ug daog-daogon pag-ayo, patrabahoon og mga lisud kaing trabaho, mga bugat nga buluhaton. Apan midaghan hinuon pag-ayo nga ilang gidaog-daog ang Israelites. Mao to nga nabalaka pag-ayo ang hari kay nagkatag naman kini ang mga Israelites sa mga nasod. So ang hari sa Ehiptohanon gipatawag niya ang mananabang nga si Puwa o si Sipra. Iyang giingnan nga kung dunay mga Hebreo nga mga babae nga mga anak o mga batang lalaki, patya ninyo ug ibilin ang mga babae nga mahimugso. Ug ang mga mananabang wala nila gituman ang sugo sa hari tungod kay nahadlok sila sa Dios. So gipatawag na usab sila sa hari kay wala may nangamatay nga bata. Nganong walay nangamatay nga bata? Mitubag sila nga kini man kung mga Hebreo nga mga babae, kung mga anak sila dali lang kay mahimugso. Wala pa gani mi maabot migawas na ang bata. So nakalingkawas ang duha ka mananabang. So misugo na usab siya sa iyang mga tauhan nga ipatambog ang mga batang lalaki nga Hebreo ug ang mga bag-ong natawo nga lalaki didto sa suba sa Nilo ug ibilin ang mga babae. So mao na ilang ginahimo. So ang
banay ni Libby naminyo usab sa kabanay. So nagmabdos ang asawa ug nanganak kini og usa ka batang lalaki nga gwapo. Ug iya kining gitaguan ang bata sulod sa 3 ka buwan apan dili na gyud niya matago. So miabot ang panahon nga iya kining gisulod sa basket o gipaanod sa suba sa daplin. Og ang iyang igsuon nga babae iyang gitan-aw kung unsay mahitabo sa bata. So nag-anod-anod ang bata. Ug atong tungora usab ang prinsesa, ang anak sa hari, naligo sa suba uban sa iyang mga ulipon. Samtang naligo ang prinsesa, ang mga ulipon naglakaw-lakaw daplin sa suba. Ug nakita sa prinsesa ug gitudlo niya ang basket nga ipakuha sa iyang mga sulugoon ug gikuha kini ug ilang giablihan. Pag-abli nila mihilak ang bata, naluoy ang prinsesa. Miingon ang prinsesa kini bata anak kini og Hebreyo. So atong tungura ang igsuon sa bata miduol sa prinsesa kung nagkinahanglan ba siya og mo pasuso nga Hebreyo nga inahan. So miingon ang prinsesa lakaw pangita. So giadto niya ang iyang kaugalingong inahan nga mausab ang inahan sa bata nga gipaanod ug maoy gipa alima sa bata. Sa prinsesa, miingon ang prinsesa, alimahi ang bata o suhulan kita. Ug miabot ang panahon nga ang bata dako-dako na, so iya kining gihatag ngadto sa prinsesa. Ug ang prinsesa iya gyud gipati nga tinuod gyud niya nga anak. Ug miingon pa ang prinsesa, kining bataa kay nakita nako dinha sa tubig nganlan ko siya Moises. So maotong si Moises diha na. Moses ang gipangalan sa prinsesa nga usa ka Hebreo nga dito sa Ehipto. Nga kini si Moises mao kini ang gitagana sa Dios nga maoy muling kawas sa mga Israelites nga giulipon sa mga Ehipto. Gipanagna na kini ug gidamgo kini ni Abraham nga moabot nga ang iyang mga kaliwatan himuon nga ulipon sulod sa 400 years. Apan ipasaligan siya sa Dios nga muling kawas usab kani. So mao na kini si Moses ang mitubag. Si Moses nga usa ka muling kawas sa mga Israelites. Si Moses nga propeta. Si Moses nga usa ka lawgiver nga siya ang naghatag sa balaod sa Dios sa 10 Commandments nga didto sa Mount Sinai. Ug siya usab ang daghan kayong mga milagro aron motuo ang hari nga dunay Dios. So ato niya ning ipasabot next nato nga video nga kani gani si Moises tungod kay naluoy siya sa Israelites nga gilisod-lisod pag-ayo, gipatay niya tong naglisod-lisod sa Israelites ug dito nga hibalaan siya nga iyang gipatay. So mao kini ang gipanagna nga si Levi mupatay kung masuko patyo niya, mamiang pa ni siya. So mao na nga si Moses gipatay niya ang gihunusan niya sa kinabuhi ang nagdaog-daog. So maotong mikagyo siya, ilayas siya kay nasuko ang hari ug dito siya sa Midian paingon. Ug ato kining ipasabot sa sunod nato nga topiko. Ug si Moses usab ang figura ni Jesus Christ. Nga si Moses usab ang Christian hangtod ngadto sa katumanan nga mao si Jesus Christ sa bag-ong kasabutan. Atong nasayran nga si Jesus Christ giling kawas ta niya sa pagkaulipon sa pagkamakasasala pag-ulang nato nga gisaulog ang Holy Week
ug ang Pasko sa pagkabanhaw nga diha nabuntog ang tanan. So mausab si Moses kauban ni Aaron nga kun adunay gubat isaka ang pag-isaka gani ang sungkod ni Moses mapildi ang ilang kalaban. Apan kun muus-us gani ang sungkod ni Moses mapildi sila. So unsay gihimo ni Aaron kay kapoy naman kaayo si Moses nga nagpataas sa sungkod, tabangan niya pagpataas sa sungkod si Moses. Nga mao kini ang pag-ampo. Nga once nga mag-ampo ta, bisag unsa pa, labi na karong panahon na nato. Dili gyud nato kuan nga daghang kay tag mga problema. Asahay mawad-an pa ta sa paglaom tungod sa kalisod na. Tingali ang uban wala sila kabati tungod kay aduna sila mga trabaho. Aduna pa sila nakuhaan nga income. How about sa uban natong mga kaigsuonan nga nawad-an sa trabaho? Maglisod na gani sa pagkaon. Sumao na nga kita bilang mga anak sa Dios, ang gihimo ni Moses sa una, ang sungkod nga ipataas. Karon kinsa atong ipataas? Si Kristo ang atong mga pag-ampo. Aron kining tanan nga nahitabo nato karon sa kalibutan ni ining krisis nga nahiagom ta sa COVID, mapildi ni, mapuka ni, ug nagsugod na kay anay daghang mga vaccine nga migawas. Ug ato lang iampo sa Ginoo. Ipataas nato ang atong prayer, ang sungkod ni Moses ug si Kristo nga atong ipataas nga iampo nato nga kining mga vaccine karon makaayo sa atong mga kaigsuonan. So pero dili ta mawad-an og paglaom. Kay ana atay paglaom nga mao si Kristo ang atong kahayag. So ang ato lang buhaton humanaman ang Holy Week, pasin mobalik na punta sa atong mga buhat nga sala. Kaya manabit ang Holy Week, manang Paskos pagkabanhaw, atong paningkamutan nga nga mawagtang pagyud ang mga dautan nato nga mga hunahuna ug mga dautan natong mga kinaiya. Ug atong tun-an si Kristo aron mabag-o ang atong kasing-kasing. Kay wala gyud tay mahimo kung wala ang Dios. Sama ni Moses, dili pod mahimo ni Moses kung wala ang God the Father nga naghatag kaniya og kusog sa pagsagubang, sa pagpalingkawas sa mga Israelites dito sa Ehipto. So, maayong gabi o daghan kay salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo ug ayaw gayud kamo kalimot sa pag-subscribe sa atong channel. So, praise God. God is good all the time. Bona Pascua.